So, more ito bisa namin dito sa Secure. Ngayong nasi Secure. Kay Bart din ang Magkakalit mga taong paghunguhon. Ipariharag kita sa ng shot. Yo, what's up? So karon, muadto ta dito. Secret secure din. Muadto ta sa secret secure. Atay free entrance ron. Kasi entrance. Karon Simon. Comprador guys. kasi may tingnan kay ako agi unihan ay. Ako nabukad po. Nahari. Di ba lang mo? Dahil Orang comprador. Isa? Murag kumbrog baka. Kabalag naman ang lawas ang nati. Kumpraho na to. Kung makakita tag natin dito basta okay naman ang lawas. Kuha na to na. Sama na eh. Wow. Ha? Wow, gani oh, sus murag lawas ang idalaro. Oh. Ya. Ah. Ay, naara mga upa. Sa mga upa. Mga upa. Dala to ang upaharo basta lamig na magbuhok. Oh. Basta lamig buhok ng upahan na dala na to na. Tang ina. Tang ina. Comprador og to pa. Nalagay mo ngita may kana mga lamig upa dala. Kanang upay, ay wala lagi kami dito. Video ito to. Ato lang sila lagay. Ay ko kuan, dito ko. Sigala. Dito ko kay katuban ng sa ato mo kutong kala ka picture, wato naka picture pa dere. Kamu ba nga siya? Kaya ba? Kahog do mana maka wayag bunso na. Simo. Oh, picture naman na. So karon kay kuan na naka-nayak naman mi gani karon kay ngompra mo lagi ni mangompra mi karon ug nate. Mga kumpra drug baka yung kuwan. Kinahanglan ko nung og kuan. Happy kuan. Ikaw tagyan ni boss. Ilang mga kanding dito ay kung kanagsanina. Pinakamahal nga kanding na katong mga taas og kinabuhi katong gipang lapuan na unta ba? No? Lapuan na unta. Ako nate. So karon manang sa ta kay ikasasaw niya. By the way, mo na siya gitawag nga unfinished helicopter. You can see that there is a Pharaoh in the front. Pirawo. Yeah. Oh my god. Oh my god, Ria. Who is you? You Nangompra ra mo gumigto pa. Sorry ha. Tawo ito pa maliga, pila kilo. Saan? Nanay kuan parking fee among scanan hare. Oh, so dili na pagkita nga masaktan may. Okay na dira mong conquest. Agnya. It's good. It's good in your health. Bayulit ako, bayulit. Kani ko. Patay na mo. Comprador. Montage. Comprador og tupa. It's nice place. I'm from there. I'm a tourist in my own barangay. Yeah. Oh, nice. Nice to meet you. Oh, I saw this. Mini kawa there. Alje. Oh, sorry si Alje. Alje. Are. Galibog ko kisa kung videoan. buisit yan ni Bolo. Dog kisa kaya ka sa loob bro kaya ako millionaire. No, istay prang na no sa millionaire. Mga comprador mo nito mo natin. Mura
kung halo ni Alger, kung kawit pa na. Ito pala kawit dito yung part. Kung sa ikaingon mo diri part? Oh. Tsada kay gangin, tsada kayo likuran kay init. Dayon wala problema og matulog ka diri kay oh. Di ko kayo di matupag. Kaya mga luto og lami. Kaya na ingon yung mama og pagluto og na. Ay, Luto panos, pag-init og panos. Kaya napanos ang niluto sa imong mama. Nag-iisa nakatungaw sa bintana. Ako ba'y nagkulang? Nakaupo lumalayo sa tukso upang di na magulo. Isasayaw kita kasaulaw, magkahawak ang ating kamay at mag-usap malumanay, hindi mangulaw. Isasayaw kita kasaulaw, kahawak ang ating kamay at mag-usap malumanay, hindi manghuhula. Tidak paglan yung pagpusol. Liit-liit are. Nisod ka lang kuan. Kanang pagliit-liit, katuyok-tuyok ko ning kuan, kamera. Bisa kung sa mon? Sa inyo. Bisa kung sa? Miste. Swimming pool. With flavor. Paano mo? Nada. Gusto na ako, ikaw ra. Wine. Asa noy? Okay, mas ko ta. Sige. Oh, 3, go. Salamat, Shabi. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Apart. Salamat. Salamat, Shabi. Salamat kayo, salamat. Abi na ako kuan hatkikon oh. Ikon. Napalap na. Ang plan kanina. Buwan na to na ganing. Sige. Oh. Ay, papalit yung hangin. Yo. Sige, no, birahin. Kanta? Kanta. Kampo pa rin. Yung kampo ta. Chat at clearance. Espiritu Santo, Abi. Jesus, hindi ko sila ito kasi lagi yung ginang Lord sila. Sa mga Lord, para natin yung pusog ka business. Lord, salamat sa mga katuwigan ng Milabay Ginoo. Labi na sa mga katuwigan ni Rodel, Lord, na karoon ng iyong adlaw Ginoo sa birthday, Lord. Now, Lord, aduna pa yung mga katuwigan ng mabot sa kinabuhi, Ginoo. Labi na sa mga pamilya, Lord. Proteksyon kanila, Ginoo, sa matag-adlaw, Ginoo. Lord, salamat sa pagkaon mo sa bangan, Lord. Pagkaon, Lord, mahadang duwang pusog ka business sa matag-adlaw, Ginoo. Ikaw magabilis ka na mong tanan, Ginoo. Ang inabuhi, Ginoo. Ito na, salamat ang Pisilugan. Jesus, we pray. Amen. Amen. Ha? Mo nang vlog. Itong vlog natin kanina, sumpay eh. Yo, so thank you kayo sa mga taga-mamarang diha sa Secure TV. Thank you kayo. God bless. I love you all. Yo.
So sa mga kuan, sa mga kauban ako, thank you kayo. Secure TV. Tungod ay ito sa Wish yung mga part. Wish na akong papart nga ngunay kang nasa among grupo. Always good health. Magtinarong tag-eskwela, arong dungan tagman. Oo. Wish na ko papart nga ipadayon lang yan pagka masigna tanon at gidulit pagayaw. Ayaw pag idulit. tungod sa atong kadali-dali tinuod part. Naupog. Ko ang cellphone na bunda ka atong karsada, wa di ko kali may kay nakahikap ko ba nga wala na di ay. Mo wish yung papart. Kung wish si Papa di mo Wish yung part. papart cellphone. Palitan ko na yan si Papa Tilpon. Tayo na yung pagkabutan part. Labi na kanato karon nga di pa mo dito out nga. Muligon pa dun atong grupo sa tinawag ba. Salamat kaya. Daghang pa mga katuigan mo abot sa kinabuhi. Salamat kayo. Salamat. Happy birthday part. Ang wish ako ni papart kay kanang mabulahan siya, the more power. Mabulahan yung kinabuhi. Stable lang, o malakas. masinso. Yo. No. Isa get shout out. Kana? Ato siya gitu. Shout out Jiris Big Shop.